Tulo naman kabuo. So alam nyo, guys, hoy, umuduha ba? Kay balo mo, nay istorya ang mga katigulangan. So, naa kuno'y tulo ka pultahan padulong sa langit. So, mao ni ang pangutana. Unsang mga pultahan ang pangalan nga mao'y agianan padulong sa langit? Ikaw. Okay. Mao na ang Matador. Mao ni primero. Ay kaduha, ang ikaduha kay Fondador. Sana all. Ano yung mga answer eh. Ang ikatulo, Ang Matador. Emperador. Diba? Mao na ikatulo. Sa Mao nang tulo ka pultahan. Padulong sa langit. Sa Ah,